Hello guys, good day. So, welcome sa Bisaya ni channel. Okay. So, atong baton karon unsaon ang pagila sa asa nato i-check kung asa ang guba sa atong motor nganong dili mo quick start or dugay na mo quick start. So, atong unang buhaton mga pag-check sa battery. So, magamit ta og multi-tester para sa pag-check sa atong battery. Okay, ato i-set sa DC, so 20 volt. Okay. So, positive sa red na, okay, sa negative sa black. Okay. So, atong makita guys, so 13.50. So, okay pa atong condition sa atong battery. So, okay guys, so next na tong buhaton mga pag-check sa atong quick start switch. Switch na to, so ako na ning gitangtang ang yang sakit. So, ang pag-check ana, so magamit tag wire. So, kani atong gamiton nga wire. So, atong itusok sa atong sakit. So, mo ni atong buhaton guys. So, atong itusok ang wire. Okay. Okay guys, so atong nakita, atong na natusok ang wire sa atong sakit. Kung i-on na nato ang ignition switch, kung moandar siya, so ang problema mao ang switch. So na problema sa switch, so ato nang suwayan guys, no. Okay, so kung i-on ang ignition switch, okay, i-under guys, kaya atong pag-on lang. So atong nakita guys, so ni under. So ang problema kung mo under sa pag naa sa switch, kung natusok na ni ang wire sa atong socket switch. So next na tong button is ikatulo ang relay, starter relay. So atong ipakita guys, no. Okay. Okay guys. Okay. So Dara. Okay guys. So ikatulo ang relay. So mao ni ang release. Starter relay. Okay guys. So atong tangtangon. So mao ni siya relay guys. Okay kani. So 4 legs ni siya, may gagmay nga legs. So nasa duha ka dagko nga legs. So mao ni siya ang iyang sakit sa relay. So ari ta mag-check sa sakit sa relay. So ang pag-check pwede magamit sa tagyapon og wire. So akong makuan guys, so atong gamiton nga wire medyo kusog-kusog man ni siya voltahe, current sa kuryente, kusog-kusog man ni siya. So nangla baga jud atong gamiton nga wire. So akong gagamit nga wire 12 mm. Okay. So ang pag-check mao kini guys. So ari sa nato ma-check guys kung okay condition pa ba ang atong starter motor. Okay guys. So ang pag-check sa starter motor ari nato may bawan. So mao kini ang i-off lang ang imong ignition switch, tusok ang imong kaning wire. So mao ni guys, so atong itusok ning wire sa kaning socket. So kung asa ni nakatusok ang kaning tag-as or dagko nga legs, so ari nato itusok ang atong wire. So mao ni ang pag-check sa starter motor para may bawa nato kung condition pa ba. So paminawon nato guys. Okay. Okay, so atong madungo guys, so condition pa ang atong starter motor. Next is sa relay na to, starter relay. So pag check ani, ato i-on atong ignition switch. Atong i-on na atong ignition switch. Okay.
So moandar ni guys kung ato na ni itusok ang atong wire. Okay, paminaw guys. Okay, wait sa. Wa makuha na tong center stand. Side stand. Okay. Okay. So atong madungog guys no. Andar siya. So kung mo andar siya guys, so naa problema sa atong starter relay. So ato lang ni off ignition. Okay. Okay. So mao na ikatulo guys. Ang ikaupat, kung wala gyapon mo andar, kaning atong CDI. So kaning atong CDI. So mao ni ikaupat. So ikalima ang pag-check sa atong fuse. So kung makita no, sa main 15 amp o kaning blue o kaning sa sub niya sa 10 amp. So kaning red ang pag-check ani guys. So atong makita no. Focus. Okay. Kita na to ang kaning kuan maputo ni siya. So dili na ni siya mo andar. Okay, mao na ni siya ang pag-check sa fuse. Okay. So mao sa ning usa guys. Okay. Okay, kung maputol na ni siya guys, di na gid siya mo andar. So yana lang ang pag-check. Okay. Ayaw hindi. Lolo karon. Ano. Lolo karon igo ni doktor. So ang common jud nga nganong dili siya mo start guys. So ang atong battery, pag-check sa atong battery. Okay. Nya ang atong fuse. So mo gini common fuse, battery or low bat ba siya ngayon ba i-charge or less than na siya or kani atong kita guys. Atong switch. So kani common gini siya guys. Okay. So kung wala mo multi-tester o multimeter ang pag-check sa atong battery, so pwede ta magtaod og voltmeter sa atong motor para ma-check na to atong battery kung condition pa ba or angay na bang ilisan or angay na bang i-charge. Okay. So next na tong video guys. So attangi akong next video unsaon pagtaod sa voltmeter para sa pagmonitor sa atong battery. Okay guys, so thank you. Okay, ayaw mo kalimot pag-subscribe o like sa ubos sa akong video. Okay, God bless.